Guys, welcome sa atong content karon. Guys, alang sa kasayuran sa kadaghanan, grabe na kaayo ron ang mga nabugnaw sa pag-alagad. Grabe na mga Kristohanon nga backslide, nga luya, nga discourage sa ilang pagpangalagad. So guys, this video mag-remind kini o mag-encourage sa mga nangaluya, and hopefully nga ma-share nimo ni guys sa uban pa mga Kristohanon nga naluya. Nganong naluya sila guys tungod kay nakabase sila sa mga butang o mga pangitabo nga nangita karon sa palibot. Nasayod ta nga grabe na ang pangitabo o balita o kahimtang sa palibot sa ato ang nasod o sa uban pang nasod. Mga balita sa TV, sa social media, grabing mga patay, kalamidad, grabing mga panghitabo nga sukad-masukad, wala pa nitabo sa una. So karon guys, daghan na yung pangitabo ug daghan na usab nga nabugnaw sa pagtuo. Now, kini nga story karon, kini nga storya nga daghan kang makatunan. Puli nga matapos nimo ni guys. Storya kini sa usa ka babae nga na-discourage siya tungod sa iyang tanom. Now, sa kaadlaw ni ana, kining hilig kaayong babae og tanom guys. Duna say tanom nga bulak nga iya gitong gialimahan pag-ayo guys. Kunya kining mao nga bulak gitanom niya diya sa pader sa iyang tugkaran sa iyang balay. Ug tuod man niabot ang mga bulan, abot na magtuig, nakita niya nga lambo kayo ang dahon sa mga bulak. Apan wala kini namulak. Busa kining maong nag-atiman og bulak guys sing babae, discourage kayo siya. Ug nakauna-una siya nga iya na lamang ibton ning maong bulak ug ilisan niya. Karon adunay silingan nga miadto sa ilahang balay kay nakadungog nga ibton niya ning maong bulak. So kartong silingan miadto sa ilaha ug niingon nga, "Day, ayaw pud tawag ibtan ng maong bulak. Kay abi nimo sa atbang sa amuang balay nakita namo ang kaanindot sa bulak nga imuhang gitanom." So nasyak ning maong nagtanom sa bulak guys ug niyo siya nga naa ba di ay bulak. So pagtan-aw karon gitan-aw niya guys, nilipot siya dito sa pader, nakita niya nga sa pikas di ay nilapaw di ay ang maong mga sanga sa bulak dito sa pikas sa silingan dito di ay namulak, pero diri sa iyang sulod nga bahin sa iyang gitanuman dapit wala siya nakita nga bulak, tuwa dito sa pikas na mulak. So nasyak siya nga tuwa day dito spikas na mulak ug nindot day kayo ang mga bulak. Mutong iyo na silingan nga ayaw putla kay nindot kayo ang mga bulak niya. So guys, dinhi lang takutob sa ato ang sambingay. Ang lesson na makuha nini, adunay mga Kristohanon karon nga discourage sila tungod sa ilang nakita. Sama sa mong babae na discourage siya sa nakita nga wala may bulak. Nakita niya nga wala di ay bulak, bot niyang ibton kay discourage siya. Guys, daghan kayo rong mga Kristohanon nga discourage tungod sa ilang nakita. Muna nga giingnan ta sa 2 Corinthians 5:7 nga kinahanglan kita maglakaw sa pagtuo ug dili kita magbase sa ato ang mga nakita. Guys, kung magbase ka sa imong mga makita, makakus gina og discouragement sa ato ang pagpangalagad. Di ba? Tan-awa ang babae nga nakita niyang walay bulak, discourage siya, di ba? So inana usab sa atong kinabuhi kung magbase ta karon sa palibot, mga pangitabo, problema sa pamilya, magkabangi, magkadibatihay tungod sa mga pagtuo nga nagkalahi-lahi. So kung magpadala ka diha o diha ka makatutok lang, ma-discourage ka. But guys, kinahanglan tang mulakaw diha sa pagtuo. Unsao man ning paglakaw sa pagtuo, kanang dili ka mo focus sa mga butang nga imong nakita karon. Mga sitwasyon, mga bad situation nga imong nakita karon, dili ka diha mo focus kay dali kayo nga ma-discourage, dali kayo ta nga matintal sa pagkadiskurahe kung dili ta mo focus sa mga butang ato nakita karon, pangitabo sa palibot, patay diri, patay dito, disgrasya diri, disgrasya dito, daghan kayong kamatay, daghan kayong tulis, daghan kayong rape, di ba? Yan, daghan kayong mga kasimbahanan ron jutay nilang mga nangalagad, daghan kayong mga magtutuo nga nga diskurahe, di ba? So kung
mubasi ka diha makita nimo sila nga discourage na posible nga matakdan ka kung mutan-aw ka dira. Pero guys, look unto Jesus, ang tighimpit sa atong pagtuo. Sama sa gingon sa Hebrewanon 12:2 nga look unto Jesus, the finisher and perfecter of our faith. So dapat mutan-aw kita sa mga butang wala makita. So katong maong bay sa mga sambingay, kung mi tan-aw pa sa dito sa pikas sa silingan niya nga side, nakita unta niya. No, ang wala niya nakita dinis sa sulod niya, makita unta niya dito sa pikas. Pero kay wa man sa kakita, butong naka-decide siya nga, ibto na lang kay discourage siya. Guys, kung dili nimo makita ang pamaagi sa Ginoo, dali gyud kang ma-discourage. Okay? Kung makabasi ka ron sa mga makita nimo, ma-discourage ka. Pero kung mubasi ka sa mga butang nga dili nimo makita, ma-encourage ka. Unsa may mga butang nga wala nimo makita, nga ma-encourage ka, ang Dios nga tong gilagaran dili makita. Busa, focus kita sa Ginoo para ma-encourage ang ato ang pagpangalagad. Sinuwa bitaw guys nga dautan kayo ang palibot, gipahimo sa Ginoong arka. Grabe ang kadautan, hidagsa ang kadautan. Mo ganing gipahimo si Noah og arka sa Ginoo kay grabe ang pagdagsang sa kadautan sa palibot. Maupo ni atong panahon karon. Pero kabalo ka unsay gihimo ni Noah, nag-focus siya sa gipabuhat sa Ginoo. Wa siya ma-discourage sa tahas ng gibutang sa Ginoo niya, sa gipabuhat niyang dako kayong arka, tulo ka andana, tapos kuti pa kayong mga sukod. Wala ma-discourage si Noah. Kini daing tao nga matarong sa tubangan sa Ginoo, dili basta-basta nga ma-discourage. Guys, ang atong buhaton di ay para dili ta ma-discourage ug dili ta maluyas tong pagpangalagad, magtinarong ta niini mga panahona. Dili ta dapat mo compromise, dili ta dapat mo pareho sa uban, dili ta dapat mo tutok sa uban, o dili ta dapat nga makahimo na decision o reaction sa atong mga nakita sa palibot nga mahinungdan nga mustap kita sa pag-alagad o pagsimba sa atong langitnon nga Amahan. Dili guys, dapat mapareho tang Noah. Kay we are in the last days, grabe ang mga pangitabo, dagsang ang kadautan, daghang nabugnaw sa pagtuo. Pero kung atong kinabuhi sama sa life ni Noah, dili ta basta-basta nga mapukan o dili ta basta-basta nga ma-discourage guys. Okay? Kung wa pa nakita nimo ang iyong pamilya ng alagad, ayaw ka discourage guys. Ayaw pukusi ang mga nakita nimo. Gubot kayong pamilya, daghan kayong pangitabo sa inyong kinabuhi, ayaw pukusi dia, pukusi ang kamaayo sa Ginoo. Pagpasalamat sa Ginoo sa mga pangitabo, kay kung makita lang ginimo ang kabubuton sa Ginoo, dunay mga pamuhat ang Ginoo sa mga butang nga niabot sa imong kinabuhi. Sa mga naitabo sa imong kinabuhi, kabalo ka dunay pamuhat ang Ginoo. Di lang nimo na masabtan kay ang pamuhat sa Ginoo dili makita. Pero masabtan nimo na kung mo-focus ka sa Ginoo. Busa ayaw pag-focus sa makita nimo karon. Ang kahimtang nimo karon ayaw nagpukusi, ang sitwasyon nimo karon ayaw nagpukusi. Kay dili gud nimo masabtan ang kabuton ug plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero masabtan nimo ang pamaagi sa Ginoo sa imong kinabuhi kung mo-focus ka sa pag-alagad sa Ginoo. O dili ka basta-basta mapukan, ma-discourage, maluya, dili ka basta-basta mabugnaw sa pagtuo kung naka-focus kita sa Ginoo. Guys, di nila takutob sa maong sambingay o puli nga nakahatag kitag mga dugang pagtulunan sa kinabuhi. Guys, pwede kayo nimo ning i-share sa imuhang mga amigo-amiga through Facebook, o kung nakatunan nimo ni guys, i-share nimo guys, isulti nimo sa imuhang mga kaubang Kristohano nga bugnaw guys. Kay daghan kayo rong mga dapat encourage nga mga Kristohano tungod sa ilang pagkaluya, pagka-discourage guys sa mga panghitabo karon guys. So guys, kung bago pa kaning channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga storya nga daghan ka makatunan. Kung doon na kay time guys, pwede ra po nimo ni i-click video kini nga video, pwede ka mo tan-aw directly ni nga video guys. God bless. Kita-kita na po ta guys sa next video.